ingon ba? Uy, asa mo ko nimo dadon? Nga, bukid naman kay ni diring dapita. Alam ko yung naunaan lagi ba? Asa may mong nahuna anak pod? Pwede, kuwatak motor ba? Motor? Mukuha jud kag motor. Di, kay mo muna akong Ayaw na, bati na. Di ko ganahan na ng motor kay Ano man? susunod Wala pa, jud ka disgrasya niya nato na. Dil. Mawag ta atong kagwapa o kagwapo na Ay, unsa. dili man. Kay ako, Ya. kamao man sa Kung kumuamping. pananitan magmotor ka o niya mabangga niya ikaw mawagtang Oh, niya. magampo. Usaon na lang mangita nga Magampo, buglain. Ay, ayaw sa daan. Sama Ano ka. unsa man? Ano eh, hindi ta na Magampo motor na ka nga. kay kapoy motor. Unsa man? Ay pakandoy ana, di ko ganahan ana. Kita sa daan niya. Sa hindi ay. Sigurahan ka nangandoy kog motor na ikaw mo babag inon ka. Kana ba og nay mga lakaw na to. Nga bisag nang layo kayo. Oh. Sakyo na dito sa motor, di dali kita mo abot. Ikaw. Ay da, manguan na lang ta nga naay mo drive nga lain nga motor. Adil, di. Gusto dili ka mubayad kita. Ang mubayad ta, mas dako og gasto kaysa gasolina. Kamay ra man kini gasto gud. Kay bisan asa niya ka papunta niya kung palitan mo natay motor at Ay, tungag yun. di ka na Basin lain ang imong Ah, adtuon. di ka na mo na imong kahlugan. Oo, sus, di alangan. Pero Usahay ka na mabangga ka, dili pwede. dili lain man na imuhang kuan. Gusto ka, si pari ang mahilo na sa imuhang. Murag lain man na imuha. Kay mayon kang mubangga murag ampo man kang mubangga ko. Ay, magampo Ayaw ano? na lang lagi kay para dili ko gusto nga mawala ka sa kong kiliran. Sa Sweet, dikto. sweet yun ako. Ana, mo siya nang tinuod niya na higugma, dili siya pwede nga. Hey! Oh, crispy no? Ano niya? Masa mo niya? Ayaw, yung kay motor pre. Ah, sus! Ipalit ko, pre. Bag ko rin, pre. Wow. Hindi ko sa motor ganun. Pasagdain na siya. Ikaw ba? Sinasinadyo na ka. Dili ko naman sila god. Ako kanang Kawa! Sinaw kay kumotor, bago na Basta palit. lagi palit mo pre. Karon pag yun. Wapay 30 minutes, ipalit ko niya. Sige na. Sa mo, bangaan. Ikaw ba guys, yung kay kag uno kahit Ganun lagi di ka ganahag motor. ay lagi na ka makabangga na. Kubangga pa nga. Bay pag di kita kamo mo drive na usa. Sa mo tag naa ka sa kong loyo nga. Dili ko Pre. gusto nga ang motor imong drivean ako may driving. Uy, Pero may lang drive sige mo glalis niya, uy. Kunti na, parking ko niya kadiyot ba kay muli po semua. Aw, Asa sige, na okay yung na, ma? Nada unahan, babawra, tungas sa gamay. Oh, sige, okay na pre. Pwede ra? Oo, niya. Ya, Oh, sige. asawa mo, gumutay ginaw, murag. Ikan sa asa na. Ang sali niya eh. Pero ako duda ko sige kan ni mo pre. Okay, pre, okay na, pre. Okay na pre. Sige, sige, balik ko, pre, kay. Oh. Muli sa kwento, mukhaong ko kay. Okay, kaong, pre, kay. Ako nang gisiguro. Oh, why bli na pre? Ako gimabayaran ako. Oh, pwede mo kini ako yung bantay na. Kay ako ganahan sa kong motor pre. Oh, sige, sige, pre. Ako gipangandoy. Oh, sige. Muli, atos ko, pre. Sige ra jud kag ganahan kag motor, ganahan kag motor. Ikaw ba, lagi ka kinanawa. Crispy. Ay natural, tanaw man siya na kung ano naman sa di ko matanaw niya. Ako motor akong giganahan, ikaw lain sa kag Unsa naman sa di mo giduol dira? Unsa may giduol-duol nimo diha? paliton lagi kong motor lagi. Nya mo palit ka nga wa kay kwarta, wa kay kanho. Sige, ka mo. Namo ko'y tinigom god. Asa may mong gitigom? Oh, ako. Sikrito na mo gawas na basta mo uyon lang ka. Na dili lagi ko gusto lagi kay na maunsa pa lang ka. Sabaan mo. Uy, ali ko sapa diha. Ulo, saan naman sa imong gilipot-lipot diha? Mura pa kag galipot og unsay imong ikuan kuri-kuri. Ay, bang. Kapalit. Na ana lang yun pang-ambisyon nga makapalit ka kay wa kay kangho. May man to siya kay naman to'y trabaho. Ay, Unsa kay trabaho ato niya nga mao ba nakapalit asa din siya. mo? Ay, sige, yaw ba? Sige ba kuan ha? Maglisod ba kag palit og sapatos nga bag-o kana na baka mo to nga pirting mahala? Ay, ikaw, ay nagsapa diha ko. Sumisi sa paon eh. Dili man good kay dili man ay muha niya imong gihilaptan dira sige pa kag Pero na. kurian ng Mga mga ano tong andar pa nero. wala tahan jud kang buanga ka sige kag paghilabot. Pre! Ay, pre. Hey, pre. Ah. Okay na, pre. Okay na. Salamat ya, Oh, wala. bantay, pre. Ako. Di amo tanang gibantayan pre. Kami Oh. duha ka bantayon. Oo. Ano? Sinabot mo doon kay, siyempre, asawa niya ba na? Okay, kay, pre. Pero ayo sa lain sa tinawa usawa pre. Wala, tanaw ko, siksim kayo mo asawa, pre. Mo lagi na dia. Buhay short ba? Ikaw ba? Ay, may maulan giban. Nausa man taong tao eh. Ah, pre, tulog ka, pre, ah. Oh, sige pre. Salamat pre. Okay, sige kag ano. Day, di mo andar. Dah, nga ano man eh. Oh, sana pre. Oh, mandar pre. Mo andar ni. Oh,
Mo na dia kay palit pag motor kang kagang ko. Kawa. Mo na dia. Pambog-hambog pa kanako na. Di na ba mo andar. May paguyuro na nimo. Ah, Hambog pa kaganina. wa ka naman ilapti ang motor pre. Klap taon. Kibantayan bilang nako. What? Mo. Mandar ko. Ano? Tarong mo diha. Di, kuyura na lang na pre. Kay ko na mo na ipago sa palit kagang motor ko. Mao na. Kawa. Iskat Mo andar. bitaw. Ay pagkuruyon na lang na nimo. Yung ano to? Kasi nga suya mas motor pre ba? Sino kayo pre? Ilaptan kasi Sino? Kawa mo andar. Taon mo. Oh na, hambog pa lagi na. Kuyura na lagi na. Wa ka na yung motor. bawal pre. yung mandar eh. Palpak ng motor mo. Abi mo mga kondisyon ng motor. Sinaw ra kaayo na. Ah, sige panaway sa kumakay mo siklita gani, inaway pa ka. Kondisyon. Oo na. Kuyura na dito eh. Balik palit ang motor. Iyare kondisyon. Balik palit ang motor. Oh, yara ko na. Yung motor ay kagang. Ay,